guys, welcome back to my channel. Karon naglukat mi og ticket paingon sa Leyte unya. Ang among tang biyahe karon is going to Bato pero wala may ferry boat nga padung sa Bato mo na ubay to Hilongos Leyte. Kuan katong kinahanglan og birth certificate. Lahi ang gida katong COVID bitaw nga ID. Pwede na to pero nagbalik mo diri sa Bohol kinahanglan dun na birth certificate og dili vaccinated. Hala. Saong man ni ma. Ipasin na lang sa messenger. Pwede ra? Pwede ra sa messenger di ay. Human na rin doy. Kulbaan ang buta oy. Ang ferry boat nga among gisakyan guys is Leopard. Unya ang titi is 500 each sa adult. Unya kids is 300 pesos. So guys, mga pag gawas na mo sa kita sa passengers area. Padung nami sa pambot nga masakyan padung sa Hilongos Leyte. Sama? Nilarga ang ferry boat nga among gisakyan is 12 noon. Nya tan-awa lang pod ang mga views nga akong picture guys. Kay para nako nice jud siya tan-awa ng mutan-aw ta sa mga nature. Labi na sa mga hills or mountain sa Pitubo Island. I mean sa Carlos P. Garcia Island. Smile girl. Yeah. Bell. Smile. Sa kanto. Nice kayo, no? Nanay girl.
Guys, mo pay pag-abot na mo diri sa Hilongos Leyte. Ang oras is 2:20. Almost 2 hours ka 2 hours ka ning nagbiyahe. First time na ko ning nakatunog aring pantalan sa Hilongos. Ikaw, Padung heavy mo man sa na. Sugod Leyte, guys. Bugat. I would suggest nga maghuwat na lang mo sa sakyanan nga bus nga ang name kay Metro kay para mas makasave mo kay itong kami ning sakay pa mi og tricycle paingon sa Bato Leyte. Unya ang gipangayo na mo is 300 pesos unya doon ra kaayo. Mas maayo pa sa Metro na lang yung sakay. Pag-abot na mo sa Bato Leyte, mo pa'y pag-abot sa Metro bus guys nga padung sa Sugod, which is lesser ang iyang Leyte. Pag-abot na mo sa Sugod, may biyahe mi dayon sa punong Tomas Opos Northern Leyte niya. Kani siya nga dagat guys, mo ni gitawag og Sugod Bay. That would be all, and thank you for watching. Hope that you will subscribe to my channel o pwede po mo tanaw guys sa ako mga previous videos kay daghan jud mo kayong makatunan sa ako mga pag-share. Keep safe always.